1.7 million pesos nga shabu na sakmit sa mga pulis sa barangay Kalamba, Dakbayan sa Sugbo. Eskwelahan, gibalikan sa daotang espiritu. Lain ang usab nga batch sa mga estudyante ang giingon nga nasudlan. Igsoon sa konsehal sa Dakbayan sa Karkar, gipusil patay sulod sa iyahang balay. May ngapon sugbog Kabisayan, gipresentar kaganiya sa provincial jail ang mga sospek sa pagpatay sa 15 anyos nga dalagita sa lungsod sa Argao. Kini gibuhat sa nagdumala sa CPDRC human na baniog nga namatay kini sa kulata sulod sa bilangguan. Kini giaksyonan ni Jinky Roset. Kining bag-o lang usa ka babaeng inmate sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center nga nakapalusot og cellphone sud sa maong pasilidad, mipakatap og balita nga patay na ang suspect sa Argao murder case. Giingon nga gipatay kini sa takal sa mga piniriso kun pagkulatan niadtong bag-ong makasulod sa bilangguan. Apan ang consultant sa CPDRC, Marco Toral, mihimakak sa pasangil og mipresentar sa duha ka dinakpan sa mga tigbalita kaganiha. Giangko niya nga dunay justice system ang mga inmates, labi na katong nakahimo og sensational crimes. Apan di niya itugot nga dunay mamatay nga priso tungod lang sa pagpangulata. Kana tinuod na kanang pasagdan pa na ako diya sud. Awa na gipatay na silang duha. Pero ang ato ba namugoy na may blaod na sa Ginoo, Ginoo rin makakuha sila ginabuhi kung sa ilang sakit. Silang Elmo Relativo o Raymond Albuera minghoy nga miatubang sa kamera kaganiha. Puno sila sa pagbasol ug mapasalamaton nga luyo sa gihimo kanila sa mga preso sud sa CPDRC, mga buhi pa sila. At pasaloon ko sa pamilya sa bata. Salamat din nabuhi pa ko. Nadagan na yung kuhan. Ako lang yung pumasulan akong mga sala. Lahi naman kayo ang pagbasol, ma'am. Pagkakaron gibartolina na ang duha, agig silot sa pag-angko nila sa krimen, samtang ang babaeng inmate nga may pakatap sa sayop nga impormasyon, gibutang nasab sa isolation cell. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Roset, News 5. Mga taxi drivers nagkahiusa sa pagprotesta batok sa pagpatuman sa pagpameno sa plitihan. Alang sa mga taxi drivers, dili pa stable ang pagkunhod sa presyo sa gasolina. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. Sayo nga nagtapok ang mga taxi drivers sa Sugbo gawas sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Office aron magrally. Sulob nila ang mga armbands isip pagsupak sa fare adjustment sa pilitihan sa mga taxi tibok nasod. Okay ra nila ang flag down nga 30 pesos gikan sa 40 pesos. Apan di makaangayon alang kanila ang paghimo nga 350 sa patak sa matag 500 meters o waiting time nga gipaminusan karon ngadto na lang sa 90 seconds. Matod sa LTFRB nga pabor sa mga pasahero ang bagong flag down rate samtang nakapabor usab ang mga drivers sa gipamubaan nga waiting time hilabi na kon ma-traffic. Apan di kumbinsido ini ang mga taxi driver ug matod pa dako kinig kaltas sa ilang inadlaw nga kita. Pero ikahong manan wala kay traffic niya diri ra mi magtuyok-tuyok sa Cebu. Pila ka kilometer ang mundagan, pila ka metro sa mundagan gikan sa SM. Sa uban pa mga mall dire, halos di mo patak. Kunya na 30 na lang perminti ang mo ang flag down. Kasi sir sa tag-10 lang daan sir sa minus 10 lang daan sa 50 ka pasahero 500 na lang daan sir. Ang makuha sa mo sa tag-10 lang na sir wa pa labot di ta mag-touch anang succeeding. Nag-noise barrage ang mga taxi drivers samtang naguwat nga mugawas si LTFRB 7 Director Reynaldo Elnar. Sa pag-atubang ni Elnar, gipasalig niya nga ipaabot sa ilang uluhang buwatan ang yangungo sa mga drivers. Kay kita din sa regional level, magulat na tag-unsay order sa Manila. Matod ni Elnar, di pa pinal ang desisyon sa ilang central office ug mahimo pa kini nga mausab. Tanan dili na
imposible sa mga demokrasya nga para di sa ato. Paday na siya magkuan, pwede na siya ma-change. Munang di man po na mo taon na mo bitaw na hearing kay pamintang both sides ana. Misumitiro sab og petisyon ang Metro Cebu Taxi Operators Association sa LTFRB aron di ipadayon ang pagpatuman sa gimando nga fare reduction. Alang sa mga taxi drivers, dili pa stable ang presyo sa gasolina samtang nagpabilin nga mahal ang mga nagunang paliliton. Magpadayon sulod sa musnod nga duha ka adlaw ang rally sa mga sakop sa Maktua sa buhatan sa LTFRB 7 hangtod nga matubag ang ilang problema. Wa pa man sila aksyon nga atong mahimo muna nga ni kuanta nga so sa tulo ka adlaw marita diri hangtod madungog ang atong ayango nga ila jud sila katagaan to si atong gusto. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Hingpit na nga nanira ang Cebu Periculture and Maternity House Incorporated kaganihang buntag. Ang mga kawani ug pasyente wa na pasudla sa maong tambalanan. Nagsunod sa aksyon si Ed Cañete. Wala na makasulod sa Cebu Puriculture Center and Maternity House Incorporated ang mga empleyado nini kaganihang buntag. Naglingkod na lang taplin sa karsada at tubangan sa maternity house ang mga empleyado og sirado na usab ang gate nini nga mao'y agianan og dili na usab makasulod ang mga pasyente. Naka-face mask ang mga empleyado nga adunay marka nga healthy wage, healthy workers. Si Mrs. Risa Rojas, 14 na katuig nga nag-alaga diha sa maternity house, apan hangtod karon nagdawatan lang gihapon siya og 11 milyones pesos kamoy iyang binuwan nga suhulan. Anda munta sila mo serbisyo sa katawhan nga mosulod sa maong paanakan, apan ang maong buhatan nagdumili na sa pagdawat niini. Sa morning shift, diri na sila sa gawas kay tungod gisirad-an na gyud nila ang gate. So meaning di na mo kasod? Dili na mi kasod sir na muna. Naugkat ang maong problema sa hospital diyang nangayo og GIS ngadto sa 15 pesos nga increase sa ilang suhulan. Ang mga trabahante apan 4 pesos lang ang gi-offer kanila sa management nga gisupak sa ilang union. Nagplano karon ang 133 ka mga empleyado sa Cebu Puriculture Center and Maternity House Incorporated sa ilang hunger strike sa gayon nga di sila makasabot sa kasungian tali usab sa management. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Provincial jail mi-display sa political colors sa usa ka partido apan gipanghimakak nga aduna kini bulok politika. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Sa main gate sa CPDRC makita ang dako nga yellow banner nga may marka nga 100%. Interpretasyon sa publiko, gisuportaran sa tibuok CPDRC ang Partidong Liberal alang sa umaabot nga eleksyon. Apan gitino ni Marco Toral nga wa sila'y gisuportaran nga kandidato ug libre ang mga inmates sa pagpili sa ilang kaugalingong mga politiko. Lisod sa kay kato influence ang ilang boto, di ba? O kinsa ilang ganahan botohan, tagaan lang sila free hand nga kinsa ilang ganahan. Wala mingon nga nami kampanyahan para usa ka politiko or kinsa. Sila na bahala nilang choice. Gipasabot ni Toral nga ang maong banner tuyong gimontar nila niadtong nagsaulog siya siyang adlaw na tawhan sa kalipay nga kompleto ang iyang dinapit nga bisita. Apan wa gi-explain ni Toral kung unsay gipasabot sa 100%. Matud ni Toral, wa pay partido ang nananghid nila aron mangampanya sud sa jail facility sa pagsugod sa local campaign period liwas sa Semana Santa. Apan sumala sa jail warden nga si Romeo Manansala, si Mayor Michael Rama ug kandidato pagka-mayor Tomas Osmeña mipahibalo na nga mangampanya sulod sa jail. Laki pusab ni ini si Senator Antonio Trillanes IV nga mulansar pagka-vice presidente. Ang CPDRC dunay 1,200 registered voters nga mahimong makapili og local candidates sa Cebu City, lakip na ang mga national candidates karong eleksyon. Kato na pag-birthday nako, kato pag-celebrate na mo nga ilang kuan ba, ilang bali naghanahog kaos nga kahios sabi to tanan re 100 ang ilang support sa atong padagan re ba sa kuan mo nang atong nanayaw ang tanang preso 3,000. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gobernador sa lalawigan sa Subo nga pamulitika lang ang mga pagsaway kaniya sa iyang mga kaatbang. Gisaway usab sa gobernador ang gihimo sa iyang mga kaatbang sa politika. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit.
Nakasaway si Cebu Governor Junjun Davide sa gipakita sa partidong One Cebu kagahapon didto sa CICC. Silang mayoralty candidate Lollipop Uwano Dizon ug asawa ni Winston Garcia nang hatag og hinabang sa mga biktima sa sunog sa Mandaue apan ang ilang mga eco bags ug balde nga dala dunay mga hulagway ug pangalan nila. Gihimo nila kini taliwa sa auhag sa PDRRMO nga unta di sagulan og pamulitika ang pagtabang sa mga kandidato ngadto sa mga nasunugan. Vida, no? Very amusing mga ano para nako no. Hasta ka ng pagpanghatag o ka ng hinabang nagi ilang koan pero ilang mas na style no. I don't know. Ako di lang ko mo wala. That's everybody that we know their style. Sa pikas bahin, wa makauyon si Davide sa pasangil sa kampo sa One Cebu nga ang bugas alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda ang gipang-apod-apod nila sa mga senior citizens sa programa sa Capitol nga halad ni lolo ug lola. Yolanda pa na diha mga daot na mabugasa na. We've all the relief goods that meant for the victims of Yolanda were distributed pag sa Kuan, pag Yolanda and afterwards, no? So, posible po ng karon ay dili mo tiyali ang provincial government ng anak kakuan. Alang sa gobernador, usa ka political propaganda lang ang gihimo sa mga Garcia batok kaniya. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Igsuon sa konsehal sa Dakbayan sa Karkar gipusil sulod sa iyang panimalay. Samtang usa ka mag-uuma sa bukirang barangay sa Dakbayan sa Sugbo napalgan nga patay sa payag sa iyang uma. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Patay na nga napalgan sa iyang anak si Gregorio Patalinghog, 59 anyos, sa iyang payag kaganihang buntag sa bukirang lugar sa barangay Malubog sa Dakbayan sa Sugbo. Ang mga anak niini sayong ng mata ug niadto sa payag sa ilang amahan aron mamisbi sa tanom nga buwak apan maoy natangkaan sa mga anak nga wa na maglihok ang ilang amahan ug patay na. Ang asawa nga si Rosmela Nitugan nga kagabi samtang una siyang niuli sa ilang balay gikan nanindag buwak sa Dakbayan sa Mandaue. Sa pag-abot siyang bana sa payag namatikdan niya nga hubog kini ug nagpadungog-dungog nga duna kini problema apan iya sab gitubag nga dili lang ibutang sa huna-huna kay hasta sab siya duna say problema. Alas 9 pasado niuli na siya sa balay ug nagpabilin sa payag ang iyang bana. May gilayon ang balay sa magtiayong Patalinghog ug sa payag nga mao'y gihimong katulganan sa biktima kada gabii. Gituuhan nag-inom og medisina sa buwak ang biktima kay gawas nga nagbuwa ang baba niini. Nakit-an sab sa mga anak ang lapad nga botilya nga gisudlan sa kinutaw nga medisina apan ang asawa dili kumbinsido nga nag-inom og medisina ang iyang bana. Awa sa kukibaw, nabuwa man yung baba sir. Mingon sila nga doon medisina, diha ilang ipunit niya. Wala sa kukaila itong medisina ha. Ganong maabot mo sa dihang medisina, medisina baya para rabiya gina sa espera. Siya ram siya ng hipos ana. Magpalit kog medisina tag medya galon, tunga man na sila og ganang anak na kong usa. Samtang gipusil patay ang usa ka lalaki sulod sa iyang panimalay pasado alas 7 kagabii sa sitio Tangason, Barangay Valladolid, Dakbayan sa Karkar. Ang biktima nga igsuon sa usa ka konsehal sa Dakbayan giila nga si Arvin Gantuangco, 45 anyos nga nagpuyo sa maong lugar. Siya nakaangkon og usa ka samad pinusilan sa likod nga bahin sa iyang ulo. Ang suspek sa pagpamusil wa madakpi sa kapulisan. Matud pa sa kapulisan wala sila'y testigos nakasaksi sa krimen. Sila nagduda nga posibleng kaila ra sa biktima ang suspitsado kaya no ra kaayo kining misulod sa panimalay. Nakuha sa crime scene ang duha ka kabhang sa kalibre 45 nga pistola. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. 1.7 milyones ka pesos nga kantidad sa drogas na sakmit sa kapulisan atol sa drug raid kagabi. Si Jinky Rosit sa detalye. Nasikop sa mga sakop sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group 7 ang suspect nga si Jupert Binolirao, 21 anyos, pasado alas 4:30 kaganang buntag sa Dalan Virama, Barangay Calamba ning syudad. Nakuha gikan sa suspect ang tulo ka large pack sa shabu nga mobalor sa dulan 1.7 million pesos gawas sa 80,000 ka pesos nga budol money.
Giingong naaktuhan sa kapulisan si Jupert nga mo'y mitunol ngadto sa pulis nga nagpakaron ingnog mga customer busa dali kini nilang nasikop. Gihimakak hinuon sa dinakpan nga iya ang nakuha nga shabu kay matud pa niya igo lang siyang gisugo sa ginganlan og pahak bugti sa 20 pesos nga bayad kaniya. Si Jupert nga usa ka tinud-an sa kursong Marine igo na lang sa pagmahay sa nabuhat niyang salaod. Subo ko sa katao ni sir, mga 30 ka, mga luwa, mga gawad siya sir, 30. Nga, anam siya nga, tagang 20 ala na abli siya. Mga pa, luwa daw ang gusto kong nabuhatan ba? Oo, bakit? Kasi hindi walin. Hindi daw nabuhat. Oo. Wa, kano ba tawag ko kaila? Kay taga-atbang man eh. Taga-atbang niya, ingon siya nga, wala siya kaila sa kanang gasugo na kung imposible kay dong coordinate lang ka para matabangan ka sa mga pulis. Ang kapulisan mipaygayon og buy-bust operation batok sa usa ka Jerome Nabwa apan ang subject daling nakasibat sa dapit dihang nakabantay sa mga pulis. So, unsa ni na-label ni si Jerome sir? Bisa to ang information o ganing nakuha na to nga suspected Subo. Level 1 na siya nga drug poser. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Nadakpan sa buy-bust operation ang level 2 drug pusher sa Carmel Drive sa Barangay Talamban sa Dakbayan sa Subo. Ang dinakpan na ila nga si Edward Durabi Sinisa, 42 anyos, kinsa nakuha og pinakete sa gituuhang shabu. Gimadabana nga mukabat sa 118,000 pesos ang kantidad sa shabu. Nasuta sab sa Raid Sot 7 si Sinisa kauban sa usa ka Bobby Sheton nga sakop sa Munti Group din ang rasyon gikan sa Munti Lupa. 50 grams above. Connector nila niya, doon ay ilain silang kuhanan nga may among gisubay karon na gikan sa kauluhan. Gibalikan sa Daotang Espiritu ang Hagubiao National High School. Gani gi-cancel ang ilang mga klase hangtod sa Biyernes. Niining higayuna, dugang nga mga estudyante ang giingon nga gisudlan sa Espiritu. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Bugtong mga worship songs na lang ang naglanog-lanog sa Hagubiao National High School human subling gikanselar ang klase sa tunghaan. Nasudlan pagbalik og mga diingon nato ang mga estudyante sa tunghaan samtang mitambong og misa. Matod sa mga nakakita, tagsa-tagsa nga naninggit og nagwala ang mga bata nga nasudlan kagahapon. Lloyd kay mga bata kanang kuanon siya ba kanang makalit lang bitaw sila syagit, mo syagit unya kanang tabangon lang po dadun sa office, maro jud na. Sa pagbanabana sa mga estudyante, niabot og dulan 40 ka mga bata ang nasudlan og espiritu. Nagtinabangay pagkontrol ang mga magtutudlo og mga tinun-an sa mga biktima nga sa makagahapon nakusgan. Kuan jud sa Ginoo lakson sa ngalan sa amahan sa Hesus Kristo atong Ginoo. Ayo jud pagpadaog hindi siya. Dili manggukuati si lakson si kuan mangguku si Michael. Pag alas 11 kaganiha, gisuspenso sa principal ang klase aron makapahuway ang mga magtutudlo o mga tinun-an. Sa Lunes na mubalik ang klase sa panghinaot, nga mubalik sa normal ang tunghaan. Karong weekend na unta ang final sa mga bata o training sa mga magtutudlo nga musilbi sa eleksyon. Padayon usab ang pagampo sa mga prayer warriors sa kakahuyan, diin giputol ang kahoy nga gikasuko sa mga espiritu. Nagpatabang na usab ang tunghaan sa Mary's Little Angel Community ni Monsignor Frederick Kirkenbeck, ang exorcist archdiocese. Matod sa spokesperson sa archdiocese sa Sugbo, kinahanglan ibistagaron og tarong ang hitabo sa mga bata kung epekto kini sa problema sa pangutok o sa pagkagumon sa ginadaling drogas. Andam ang simbahan nga motabang sa mga bata. Muna kining ikaupat nga higayon nga dunay nasudlan og daotang espiritu sa tunghaan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5.
Nagtinguha karon ang Cebu City Transportation Office nga ibalhin na ang terminal sa mga V-Hire nga mubiyahe paingon sa amihanan ug habagatang bahin sa Sugbo. Ang Pangulo sa CCTO Attorney Ray Galion mibutyag nga adto na unya ang terminal sa mga V-Hire nga paingon sa norte diha sa White Gold samtang ang paingon sa south adto na usab sa SMC side. Giklaro ni Galion nga ang White Gold haom kaayo nga himong terminal samtang nga nagpaabot pa sila sa tubagikan sa management sa seaside. Ang atong nakita labot sa V-Hire operations nga unsa toy mas duol nila ug unsa pud to ang dili kaayo sila makabalda sa trapiko sa main thoroughfare dinhi sa syudad. Mao man ay Kulang alang sa reklamante ang gipahamtang sa ombudsman nga silot nga suspension batok sa barangay kapitan sa Labangon. Samtang barangay kapitan nga responsable sa pagkasuspenso ni Mayor Mike Rama na himuot sa naitabo kanilang duha. Kinigiaksyon ni Edwin Cañete. Wala matagbaw si Pipito sa hukom sa Ombudsman Visayas pagkasuspenso ni Labangon Barangay Kapitan Victor Buendia og 6 ka bulan ug 1 ka adlaw. Alang kang Pipito, ang pagtaktak unta sa iyang pagserbiso isip kapitan sa Labangon mao'y angayan niyang silot. Si Pipito mao ang mistangat sa reklamo batok ni Barangay Kapitan Buendia human gipaguba ang iyang tindahan sa merkado sa Labangon. Matud niya, dili kini pamulitika kay gipasaka niya ang kaso sa ombudsman niadto pang tuig 2013. Matangtang siya kay dili na si angay sundon ug dili na si angay himuong kuan kay di siya kay bamuda namong mga iyang constituent diha sa Barangay Labangon. Si Labangon Barangay Kapitan Victor Buendia mipadayag gamay na lang ang kuwang sa kaso nga iyang giatubang aron siya ma-life sentence. Pinson ako ilang gipaningkamutan pag-ayo. In fact akong tan-awon ilang affidavit murag murdered na likulang life sentence nako. Mo Oh, tan-awa to tanan murdered ri ko ang life sentence nako ang resulta. Alang kang Buendia, makahigayon siya sa pagpangampanya alang sa pagdagan sa pagkakonsyal sa dakbayan sa Sugbo sa gayon nga ipatuman ang suspensyon. Matudya usa kini ka plus factor sa iyang kandidatura. Nahimuot si Buendia sa nitabo nila ni Mayor Mike Rama diin siya ang mipasaka sa reklamo nga mi resulta sa pagkasuspenso sa mayor. Ano mang nuning katawan nun, primero si Mike Rama may gisuspenso, man ako na sad, ako yung nagsuspenso ni Mike, man ako na sad yung suspensohon. So nahimong katawan nun, itong balaod. Nagtinguha karon si Buendia nga moapilar sa desisyon sa ombudsman ngadto sa korte. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Wa magtakdo ang kuha sa CCTV footage ug statement sa bumbero nga giingong biktima sa laglag bala diha sa MCIAA. Si Ryan Sorote sa follow-up report. Nakahatag na og written complaint sa Mactan Airport ang giingong biktima sa laglag bala ug pagpangilkil nga si Percy Ferrer nga usa ka bumbero nga taga Guimaras. Sugdan na sa Office of Transportation Security ug Airport Police ang ilang tagsa-tagsa ka investigasyon base sa reklamo ni Ferrer. Buot sa management sa airport nga mahuman ang investigasyon sulod sa usa ka semana. Hinuon, dunay nahimong inisyal nga investigasyon ng OTS ug Airport Police base sa reklamo nga gipost sa Facebook ni Limuel Gallo niadtong Marso 10. Base sa security footage, maklaro nga wa kaduol og makagunit sa bag ni Ferrer ang mga OTS inspectors nga gipasanginlan ini nga mihabwa sa iyang bag. Ang usa ka OTS inspector usab ang gitudlo ni Ferrer nga mipasud og balik sa iyang bag sa x-ray machine. Apan base sa CCTV, mismo si Ferrer ang misud sa iyang bag sa x-ray og mihabwa sa iyang gamit. Giklaro usab ni Ferrer nga ang 14 anyos niya nga anak ang tag-iya sa bag diin nakuha ang mga bala. So, with that, siguro, base sa katong video, imposible nga mabutang sa ni kinsa gawas sa kung naa nagidaan dito siguro ang bala. Pero imposible nga mabutang ni bisan kinsa ang bag dito sa ilaw. Wa pa nakasumbiter og affidavit ang gireklamo nga pulis. Matud sa hepe sa Airport Police, giangko ni P.O. Torojas nga wa ma-blatter o ma-record ang insidente sa pagkakuha sa mga bala gikan ni Ferrer. Gitugutan nga makalarga si Ferrer sa mga pulis isip sako sa Bureau of Fire Protection nga gitugot sa kadagkuan sa airport. That's an issue which is also important to us. But at this point in time, I don't want to dwell on that. Let's go through the investigation first.
Magatubang og kasong administratiba si P.O. Torujas tungod sa kapakyas sa pag-record sa hitabo uban sa Officer of the Day. Nakuha sab sa CCTV ang pagsulod ni P.O. Torujas og ni Ferrer sa pansayan sa airport. Sud ni ning pansayan ni Sud ang gipasangin ng pulis og ang biktima nga bumbero. Apan kun tinuod ang gipasangil sa biktima nga naghinatagay sila 2,000 pesos sud sa mga pansayan, mao ka nang angay sa taong sa investigasyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. 260 lamang ang gi-accommodate sulod sa Performing Arts Hall sa University of the Philippines, Cebu, alang sa ikaduha nga hugna sa presidential debate karong Domingo. Nahukman sa COMELEC nga 80 ka mga lingkuranan ang igahin sa multi-sectoral representatives. Ang 75 ka lingkuranan gi-reserve sa 5 ka mga pundok sa mga supporters sa 5 ka presidential candidates nga gigahinan og tag 15 ka seats. Adunay 20 ka mga lingkuranan alang sa mga UP officials. Ang 40 ka mga lingkuranan gi-reserve alang sa mga sakop sa local media sa Sugbo, samtang 5 gitagana alang sa mga local government officials sa Sugbo. Napulo ka mga lingkuranan alang sa mga opisyal sa kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas ug napulo usab alang sa COMELEC. Laing 20 ka lingkuranan nga gigahin alang sa mga executive sa TV5. Sa UP Cebu grounds adunay mga bleachers nga gipahiluna alang sa public viewing pinaagi sa widescreen. Pangulo sa Bureau of Immigration Region 7 gisilutan og 3 ka buwan nga pagkasuspenso sa Visayas Ombudsman. Tungod kini sa reklamo sa NBI nga gibalibaran sa pagdawat sa ilang nadakpan nga mga Koreano. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Gimando sa Office of the Ombudsman Visayas ngadto sa Bureau of Immigration Commissioner ang pagsuspenso sa 3 ka buwan nga way sweldo sa Alien Control Officer sa BID7. Nasuta sa Ombudsman nga guilty sa kasong simple misconduct si Casimiro Madarang III tungod sa pagbalibad sa pagdawat sa mga dinakpan ka mga Korean nationals nga gi-turn over ngadto kanila sa NBI. Ang mga Koreano nadakpan sa akto nga ng habwa og mga ukay-ukay sud sa usa ka warehouse sa Mandawi City. Gipasabot ni Attorney Maria Corazon Naraha nga ang gihimong pagbalibad ni Madarang usa ka kalapasan sa Republic Act 6713. Nakita na mo na ay kalapasan nga nahimo si respondent Madarang. Tungod kay nganong nibalibad man siya pag-accept of official communication. Apil na sa trabaho sa usa ka empleyado sa gobyerno nga mudawat og any and all forms of communication addressed to our office. Sa counter affidavit ni Madarang iyang gipasabot nga mibalibad siya tungod kay way koordinasyon ang ilang buhatan sa gihimo sa NBI. Subling gipahinumduman ni Naraha ang tanang public officials and employees nga di mo balibad sa bisan unsang reklamo o communication nga moabot sa ilang buhatan. So we cannot just refuse to accept a communication nga unfavorable to our position, dili aligned with our opinion. Kay pwede naman good na we can do so many things no nga pwede mi mo reply, pwede mi mo note og kanang pwede ra na namo buhaton, but we have to accept. Gihatagan sa Ombudsman og 5 ka adlaw ang Bureau of Immigration alang sa pag-submit sa ilang compliance report sa gimando nga suspensyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gipasidunggan sa mismong director sa CIDG Central Office ang mga personay sa Central Visayas sa malampuso nilang mga operasyon. Si Ray Pasaporte sa detalye. Kaganihang buntag gihatagan og pasidungog ni CIDG Police Director General Victor Diona ang mga opisyal ug police non-commissioned officer sa CIDG 7 tungod sa nakabut nila nga kalampusan. Medalya ng papuri ug PNP commendation ang nadawat nila ni Senior Superintendent Marlon Tayaba, Superintendent Fermin Armendaris III, Senior Inspector Delphine Buntuyan, SPO3 Willard Silibio, SPO2 Achilles Jimenez, SPO2 Rinante Laude, PO3 Joseph Elmer Cumia, PO3 Joel Di Parene, ug non-uniform personnel Joseph Marvis Ico. Ang naisgutan mao'y responsable sa pagsikop ni Mary Jane Carizon, suspect sa kidnapping sa 3 ka buwan nga batang babae ni adtong Nobyembre 11
sa miaging tuig sulod sa Cebu South Bus Terminal. Si Carison nadakpan pagkasunod adlaw didto sa Cuyos Compound sa barangay Tayud sa lungsod sa Liloan. Samtang gihatagan usab og pasidungog sila si Senior Inspector Lirio Coral, SPO4 Pablo Hintalian, SPO4 Dilia Ponce, SPO3 Willard Silibio, PO3 Aquiles Jimenez, PO3 Joseph Elmer Cumia ug PO3 Hel Orozco. Disekan, sila maoy responsable sa pagkasikop ni Rosalie Caminero niadtong Pebrero 6 sa Sitio Bayabas sa barangay Mambaling gumikan sa kasong qualified theft. I just would like to tell you that the CIDG Region 7 has been performing very well, and you're one of the best performing regions insofar as the CIDG is concerned, and I would like to congratulate you for that. Matud ni Diona, nakadaig sa ilang performance ang sekretary sa DILG, Melsenel Sarmiento, the CIDG facility. Marquez. Matud ni Diona nga magpadayon ang maayo nilang performance. Sanglit ikatulo ang CIDG 7, lukop nasod ug gani nahimo silang awardee sa miaging tuig. Tungod sa naghinangat nga eleksyon, gimanduan ni Diona ang tanang personahe ini. Lukop nasod nga monitoron ang criminal gangs nga posibleng gamiton sa mga politiko atol sa pagsugod na sa kampanya. Yung ang titingnan ko ngayon, kung paano ginagawa ng CIDG 7 yung implementation ng security plan para sa election. Kasama dyan yung loose firearms, of course yung mga wanted persons and criminal gangs. Lakip nga gimando sa CIDG ang pakig-alayon sa Danau City alang sa paglusad ug operasyon batok sa mga tighimo ug armas aron kaminusan ang paggatap niini nga posibleng gamiton sa mga supporters o kahagon sa mga politiko. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Happy Day mga igsoon! Ika-12 nga hugna sa Smart Wireless Engineering ang Education Program Competition nga gipasugdahan sa Smart Communications malampusong gipahigayon sa kauluhan. Nag-inusarang University sa Sugbo nga may representar sa Kabisayan ug Mindanao umigawas nga third placer. Ani ang detalye sa mong report. Gipasidunggan ang mga tunghaan nga migawas nga palarang mananaog sa ika-12 nga hugna sa SWIP Awards kun Smart Wireless Engineering and Education Program karong tuiga dito sa kauluhan nga ubos sa pagpasiugda sa Smart Communications. Atul sa maong kompetisyon, bugtong ang University of San Jose Recoletos College of ICCT lang ang nagrepresentar sa Kabisayan ug Mindanao kung diin nalangkat din ang ikatulong pwesto sa maong kompetisyon. Usa ka mobile game and travel companion application nga gitawag og Quest mao'y entry sa maong tunghaan nga mao'y mihatag kanila gayunan sa pagdaog. When you quest for more out of your travel, there is Quests. Quests turns your trip into a mobile travel game. It's an app that directs you to the tourist spots around you, and once you've discovered them, Quests challenges you to take more action. From selfies to photos, from meeting other tourists to getting more trivia from the spot. Quests is the ultimate live travel challenge. And make that a trip to Cebu, so you can meet the makers at the University of San Jose Recoletos. Usa ka application nga gitawag og Live Travel Challenge nga maghatag og kayunan sa mga bakasyonista aron mahimong mas mabulukon ang pagbakasyon dinhi sa Sugbo. Actually, I have so much confidence leading towards the competition. Internally, we had a little bit of filtering as well, like who would be the best group can actually represent USJR. And it actually boiled down to who was the most ready group. And true to its word, they were actually very ready because there were also some other projects that were also equally good. Dako usab ang pagpasalamat ni Gabison sa mga kadagkuan sa USJR tungod sa paghatag niini kanila og full support sa panahon sa pagmugna nila ining maong entry. Happy kami kay wala man ako gi-expect na nakadaog mi naka-place kay ang amo lang ay buhat na mong best niya unsa gisulti sa mong mentor din ang i-practice ang tanan i-prepare na mo tanan ang self then kanang yes sila proud kami nga nakadaog kay it was the first time na nasa nasa kay ni join sa smart competition and sweet competition and
wala kang mag-expect na tingatali ka na result. Ang advisor sa maong grupo ug magtutudlo sa maong universidad, Mark Cedric Antonino, ni paambit usab sa iyang kalipay isip coach sa maong grupo. As advisor of Team Quest, I was there to inspire and motivate the team, and most especially managing their time in deliverable. But most of all, one of my goal is really to inspire them and keep them going in creating the project. 100,000 pesos ang nadawat nga ganti sa maong grupo gikan sa Smart Communications ug laing 50,000 ka pesos ang direktang nadawat sab sa University of San Jose Recoletos. Ang SWIFT usa ka programa nga gimugna sa Smart Communications diin nagtinguha kini sa pagpalambo sa ang sa teknolohiya ug sa kursong engineering dinhi sa nasod. Alang sa dugang kasayuran, may tungod sa mosulod nga SWIFT Awards, bisitaha lang ang maong website. Ug mo kadto naglangkob sa atong live news karong hapon alang sa walay karapusang mga chika o banikon ninyo matag alas 8 sa buntag weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laucot Sera nga Third of the Gay nagkanayon. Ayaw tagaig meaning ang tanan niyang gibuhat, di ka dictionary. Agay. Sakto sa JP, no? Meeting. Unya, Attorney Georgia, 260 ra ka seats. I know, sa UP. UP, no? Yung mga itag dispensa kay labing daghana Yeah. tickets. Ba't kani manggod giplano nga maauhag ang mga viewers natong mananaw na lang sa TV, no? Yeah, actually I think it's better also on TV because even if I want to watch, murag wala gyud. Sige na kog pamugos and you know, friends been calling, thinking that we can give but we don't have control. Ganahan mo guni nga paduol gyud ta sa atong mga kandidato niya. First time gyud ang makapaminaw pero nindot ang paminaw ng maong debate. Yes. Kana ta makakita unsay kinsa mo'y angay pilion. Yun yung second part man eh. Yeah. And it's all brought to you by TV5 this time. Yes. So, go. Standby on Sunday. Maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay di lang kutob sa balita, aksyon!